Mapasigarbuho ng Bombo Radyo Gensan sa pasidungog nga nadawat gikan sa Philippine Red Cross Sarangani Gensan Chapter kagahapong adlaw September 26. Diin gihatagan kini og plaque of appreciation alang sa gipaluyong 13 ka tuig nga panag-uban sa blood service program. Ang maong programa naglatid sa tingwa sa Red Cross nga makahatag og kasiguruhan sa supply sa dugo ug makaluwas sa daghang kinabuhi pinaagi sa malungtarong blood donation. Subay ni ini gipasidunggan ng Bombo Radyo tungod sa walay puas nga suporta sa pagpasiugda o pagpalapnag sa mga kalihukan sa Red Cross nga isa katimaan sa tinuod nga pagbati sa social responsibility. Ang paghatag sa award gipahigayon atol sa selebrasyon sa ika-51 ka tuig nga compassionate service sa Philippine Red Cross Sarangani Gensan Chapter. Diin gipasabot nga ang mga katuigan sa ilang pag-alagad natabangan og dako sa suporta sa mga partners sama sa Sibyahanan. Sa pikasbahin gipadayag sa Bombo Radyo nga padayon ang commitment sa Red Cross ug sa komunidad. Gani sa umaabot nga November 15, 2025, ipahigayon ang dungan og nationwide nga bloodletting activity nga giuluhan Dugong Bombo. Ang maong kalihukan mahitabo sa Robinsons Mall dinhi sa General Santos ug sabayan sa tanang istasyon sa Bombo Radyo sa tibuok Pilipinas. Ang Dugong Bombo gilauman nga mahimong dakong kontribusyon sa pagpalig-on sa blood bank sa Red Cross, hilabi na nga dako ang panginahanglan sa mga ospital ug pasyente sa panahon karon. Ang Bombo Radyo nang hinaot nga pinaagi sa padayon nga kolaborasyon, mas daghang kinabuhi pa ang maluwas ug mas malapdan ang kamatuoran nga ang kinabuhi usa ka mahalon nga gasa nga angay bantayan ug tabangan. Mao kana ang report gikan sa patrol kini si Bombo Marcabanos para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo Bombo!